Tay, manggot. Panlaban mo kay. Yung ko na mo lupot ron. Yun. Panlaban mo ka ang kalabot. Ngo. Lah, gaway mo yung mga bataan naman. Kadula naman bata. Oh no. Nga naman mo. Kadula naman ta mo. Anong gaway man mo? Akan gani kay. Laban-laban na dyan. Kamu nula kayo na. Gadula na may kuya tata. Nga pilapil man si Builo be. Uy, buwi na. Buwi ba? Paton na Kuya gud ba? ma. Paton na gud. Dala ko ba? Wala Ta. ka akong kuya. Paton na juga pa. Diba? Wala akong kuya ma. Loh, isa lang kuy gato oh. Man. Oh, anak ka. Dai mana? Dakwan. Tau, kapit sa. Alisa. Ganda lang mga piyok-piyok na noon. Bugyot. Manghut taon ako ni mga undo. Ada kay ikso na ikapansanan. Ganang wala ba naman pasuotag sinastaw? Dili man ako na ito oton. Mahal man eh. Wow. Ano yung mga tao mo? Ikaminusan ninyo akong isuon? Bisa ginani ni? Palangga din ako ni. Wala pa ako ni kuya. Wala pa ako ni kuya. Sige, bukan. Sorry ki. Tao, lingkod sa mo dito. Dito, dito. Ikot dito. Tungko. Di. What? Ay, kay. Basta ang panagat tao. Suri kita. Minus. Suri kita. Ah, magkadungbot. Ay, panday ya ha. Wala ti kumpanya. Wala tay, kwarta. Sige na ba? Lala na ako kaha ko na mo. Wala kita kwarta lagi. Dili ko pa ito. Kuya ay. Kuya po. Tao, dito mo yan mga lima tao. Palitin na po. Pas tao. Okay, luoy mo po kayo. Kita na kularan. Dito. Ilan ito? Luwi ko. Dabang na ng kilit. Lagi ko kwarta lagi. Pigiging panahon man. Sige lang tao kaya. Ako man natindahan. Tao, tika. Sige. Tara tao, para magkakaon po na yung mong. Salamat ya. Matagal. Uwi kayo mong tanaw. Kaon na. Tara dungbot oh. Sige na, sige na. Ayaw ko! Ayaw ko! Ayaw ko! Ayaw ko! Anong dili magamdawat dungbot? Sigar ka buhok na oy! Itong yun, bigyan ka putol! Ay, Utangan lang niyo para mali. Ilom na. Legis na ni. Yun. Tara, isa ka putos. Kini ako ah! Kini ako putol! No, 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 no. No, no, no.